kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Hisgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Ayong gabi alan sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon, no? Kini yung alagad sa kanginan in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon. Aron usab mga higalas paghisgot sa mga pulong sa Dios may kalabtanan sa ato sab nga kaluwasan. O gani kagabi mga kaigalaan ug mga kaigsunan na last na itong gisgutan mahitungod sa kanini ang balaod sa Dios. So nining kagabion lain usab ang atong paghisgutan mga kaigsunan tungod kay taud-taud sab nato tong gisgutan, no? Tungod lagi sa mga concerns usab nga naabot sa ato ang mga kaigsunan og kana nahisgutan nato pag-usab mga kaigalaan. So nini nga kagabion ato nga ato na sab nga ibalhin, no, ang ato ang sab nga mga o lahi na usab nga topiko mga higala ang ato sab nga pagatun-an aron usab nga padayon sab ta ngadto sa unahan, na unya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan. Sa mga dunay Biblia uban nilang kunin yung mga kaigsunan, kung kamo dunay Biblia ato usab nga usahan sa pagtuon ang mga pulong sa Dios nining dapit sa gabion, no? Og nining gabion na mga kaigsunan atong pasalamatan ang Dios tungod nining nga kahigayunan nga gihatag ni kanato nga sa diin na kita usab makahimo sa pag pahat nga na kaninyo mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios. O ilabi na, no, sa mayong panahon nga gihatag usab nga ni kanato aron nga usab ang inyong alagad sa kanginan mga kahigalaan ug mga kaigsunan makahimo sa pagpangalagad diha kaninyo pinagi sa pagbahin-bahin sa mga pulong sa Dios. Salamat kaayo, no, sa Ginoo nining kahigayunan ug salamat usab sa tagiyan nining mga istasyon pinangunahan sa atong CEO si Doc Remilito Oy, kabansab sa iya nga misis o sa ilaw sab nga mga kabataan. O salamat usab, no, sa pag tugot pinangunahan sab nini nga atong station manager si Sir John Lee King. Ayon man sab sa atong kauban speaker Lawak si Sir Juben Jimenez, no? O hingon man usab salamat sab kang Sir Romelo Nobinario, kauban sab sa iya nga misis nga si Ma'am Melona Nobinario. Sa pagpadayon mga kaigsunan, sa dili pa ta magtuon sa mga pulong sa Dios, magampo na kita. Dalaygon og silimbahon na mong Dios nga na ikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat nini nga kahigayunan nga imong gihatag
sa imong bugtong sa imong lagad nining kagabion sa among nga pagtuon. Kami naghangyo sa imong langitnon nga giya aron usab nga kami mahimo nga makapahat usab ngadto sa uban o kini masabtan giniyahan sa imong balang espiritu. Panalangin ni lamang ang mga nagapaminaw nga sila usab mahimong madugang pa sa ilang pagsusis kamatuoran. Usab kami mahimong magkayusa diha sa pasalamat diha kanimo. Panalangin ni ang mga katawhan nining tibuknaong sa yuta maingon man usab ang mga nagadala sa imong buluhaton. Ikaw lamang usab magapanalangin kanila. Ikaw lamang magapanalangin sa mga nagadumala nining mga nasod o ingon man usab sa tagiyan nining mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Daghan pang mga butang, wala malitok sa mga ngabil, ikaw nasayod. Busang pangayo, uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan. Ug ilamang madawat, pinagi lamang sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Sa Diyos mapanig ka, kay basin kun og wala ka na. Mayong gabi no? Diha kang Ma'am Lorna Margarita. Medyo nalubat dahil siya mga kaigalano. Pero sa gyapon no? Atong pasalamatan ng Dios tungod kay sa gyapon na ang matagusa nagapaminaw nagaview sa ato ang Facebook live mga kaigalaan. So nini nga kagabion mga kaigsunan atong pagatun-an kini ni ang gisgutan diha mga kaigalaan sa Mateo. No, kung nahinomdom mo mga kaigsunan sa diha nga si Kristo mga kaigalaan o mga kaigsunan siya na tapos sa iyahang pagpuasa no sulod sa 40 ka adlaw mga kaigalaan o 40 ka gabi si Kristo mga kaigalaan na naghimo sa usa ka pagpuasa no o gani adunay gihimo mga kaigsunan nga pamaagi usab si Satanas mga kaigsunan or portion niya na no siya gitintal. Pero ang portion no sa ato nga pagatun-an ining kagabion mga kaigalaan kana na ang giingon dihag kana nang pagtintal ni Kristo og kana na ang unsa may gihimo ni Kristo mga kaigalaan or kini ba do na bay connection mga kaigsunan unsa may papel ni ini kung maghisgot kita ngadto sa kaluwasan na do na ba ni kalabtanan na kanini ang pagtintal ni Kristo nga iyahang nahiaguman mga kaigalaan ug mga kaigsunan no sa usa ka suhito mga kaigsunan usa ka kanini ang komentaryo nag-ingon matod pa dito Christ then made known to the angelic host that a way of escape had been made for lost man. He told them that he had been pleading with his Father and had offered to give his life a ransom to take the sentence of death upon himself, that through him man might find pardon, that through the merits of his blood and obedience to the law of God, they could have the favor of God. So nahibahotan niya ini mga kaigsunan no. Mo ni gihimo ni Kristo no. With his merit mga kaigsunan sa iyang dugo ug pagtuman sa balaod sa Dios, kita nga mga makasasala sumala pa makabaton sa pabor sa Dios and be brought into the beautiful garden and eat of the fruit of the tree of life. So kana siya mga kaigsunan no na di na siguro nato na mahimo din his ato ang kapanahunan karon but in the future no kanang gisgutan dihag makangadto sa iyahang garden and eat the fruit of or the tree of life. Now dugang pa he or Jesus
clothed his divinity with humanity and voluntarily took upon him human nature, making it possible to offer himself as a ransom. So kini mga kaigsunan, so ito nataan ni nga bahin, no, tungod kay si Kristo nagsulob sa kanini ang pagkatawhanon voluntarily mga kaigsunan aron i-offer ang iyahang kaugalingon aron lang, no, tungod sa atong pagkamakasasala mahimo kita nga dunay paglaom mga higala na malukat kita gikan sa pagka ulipon sa gitawag nato og sala. Tungod lagi kay ang tawo mga kaigsunan nahulog man sa pagpakasala. No, apan bisan pa si Kristo Dios nagpaubos siya, no, sa iyang kagalingon mga kaigsunan og nahimo nga sama sa makasasalang unod, no, sumala pa diha sa Pilipos 2 versikulo 6 ngadto 8 nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon, kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tao. Og sa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon, oo, sa kamatayon sa cross. So muna gisgutan mga kaigalaan na sa gihimo ni Kristo atong makita, no, nga siya ni sulob sa kanani ang pagkatawhanon, nagpaubos siyang kaugalingon gani bisan sa kamatayon mga higala nagmasinugtanon siya. Nya dili basta-basta nga kamatayon tungod kay kamatayon dito sa cross. Kana tungod og alang nato mga kaigsunan nga nahulog sa pagpakasala. Dugang pa, Roma 8 versikulo 4. Roma kapitulo 8 versikulo 4 nagkanayon. Aron ang gikinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundili uyon sa espiritu. Klaro, no, nga gisgutan diha mga kaigsunan aron na maun sa gani matuman sa sulod nato. Kita mga kaigsunan, no, sa atong kahimtang sa dihang ang tawo mga kaigsunan nahulog sa pagpakasala, naunsa naman siya? Nahimo nga ang iyahang kinabuhi mga kaigsunan uyon sa unod. Pero sa diha nga si Kristo namatay, sumala pa, nagmasinugtanon bisan pa ngadtos kamatayon tungod og alang nato mga kaigalaan, kita mahimo nga sumala sa kasuguan mga kaigsunan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kun dili sa espiritu o sa espiritu mga kaigsunan. Now, unsa ang usa sa mga rason ngano nga si Hesus kinahanglan nga magsulob sa iyang pagka-Dios sa nahulog nga katawhan? Siguro nahibaw na tanay, pero let me read mga kaigsunan unsay gisgutan sa komentaryo niini. Christ gave himself as a ransom. He laid off his royal robe. He laid aside his kingly crown and stepped down from his high command over all heaven, clothing his divinity with humanity, that he might carry all the infirmities and bear all the temptations of humanity. Klaro na, kay gisgutan diha mga kaigsunan. Unsa ang pinakarason mga kaigsunan ngano nga kinahanglan si Kristo magsulob
sa iyang pagka-Dios ngadtos nahulog nga katawhan mga kaigsunan. He clothed his divinity with humanity mga kaigsunan, aron that he might carry all the infirmities. Ganun, iyahang madala ang tanang pagkamaluyahon mga kaigsunan, and bear all the temptations of humanity. Kana bang gingon dihag, bear all the temptations of humanity. No? So muni usas mga tun-an nato karon kining pagtintal ni Kristo mga kaigsunan, niyan sa may papel ni ini kung maghisto kita ngadto sa planos kaluwasan. So ang pagkuha ni Kristo mga kaigsunan sa nahulog nga tawhanon nga kinaiya og ang pag-anto sa tanang mga pagtintal sa katawhan, usa ka mahinungdanon nga plano or bahin sa plano sa pagtubos. Kana di siya magkaigsunan, na kanang pagsulob niya sa iyahang pagka-Dios no, na ngadtos pagkatawhanon, unya pag-antos mga kaigsunan sa mga tentasyon, pagtintal mga kaigsunan, kana di ay usa ka mahinungdanon kaayo kung maghisgot kita ngadtos pagtubos. Gani ang atong hisgutan nga topiko gani karon, ang pagtintal ni Kristo ang papel ni ini sa kaluwasan. So mahinungdanon di ay kaayo no, kanang iyang pagsulob sa atong tawhanon nga kinaiya mga kaigsunan, o sa iyang kaugalingon pagsulob sa usa ka tawhanon, unya siya mo antos mga pagtintal, kana siya mo ibahin mga kaigsunan sa plano sa pagtubos. Sumala pa, Jesus concealed nothing from the angels, but opened before them the plan of salvation. Jesus told them that he would stand between the wrath of his Father and guilty man, that he would bear iniquity and scorn, and but few would receive him as the Son of God. Nearly all would hate and reject him. He would leave all his glory in heaven. Gibiyaan niya tanan mga kaigsunan. Naibaw siya, bisan ang mga manulunda mga kaigsunan, naibaw nga biyaan niya, siya mo dala sa mga kasalanan, sa mga katawhan, o siya usab mahimong nga daghan mga kaigsunan nga mo hate and mo reject sa iya ha. Gibiyaan niya ang langit nun, or mahimayaon nga langit, appear upon earth as a man, humble himself as a man, because acquainted by his own experience with the various temptation with which man would be beset, that he might know how to succor those should be tempted. So aron di ay nga si Kristo mga higala, mao nga kinahanglan siya nga mo experience niini aron nga makahimo siya sa pag kanana ang pagdasig baron no, ni adtong mga o pagtabang ni adtong mga natintal o gitintal mga kaygalaan, and that finally he would be delivered into the hands of men and endure almost every cruel and suffering that Satan and his angel could inspire wicked men to inflict, that he would die the cruelest death, hung up between heavens and the earth as a guilty sinner. Munay bation o munay maagian ni Kristo mga kaigsunan, siya mamatay sa gitawag og kanana ang grabe ka cruel nga kamatayon mga kaigsunan, na nga bisan ang usa ka makasasala mga kaigsunan or kani ginahimo nila ngadto sa heinous crime, no, ginalansang nila sa cross no sa ilahang kapanahonan. Pero kana mga kahigalaan, usa sa mga mahiaguman ni Kristo
ug siya imong pagabitayon taliwala sa langit ug sa yuta mga kaigsunan isip usa ka makasasala. Mo nay mahimo nga agian niya mga kaigalaan o mga kaigsunan. Sa diha nga si Satanas mga kaigsunan, when Satan learned of the plan that Jesus was to become man, sa diha nga si Satanas mga kaigsunan nasayod siya o nahibalo siya nga si Kristo mamahimo sa katao and be subject to his temptation, what was his reaction? Sumala pa sa komentaryo mga kaigsunan, Satan again rejoiced with his angels that he could, by causing man's fall, pull down the Son of God from his exalted position. Kay daan na nga si Satanas mga higala, gusto niya nga mulabaw pagyud sa Dios. Gani ang gisgutan diha nga itukuron ko ang akong trono. Diha sa ibabaw sa naigisgutan niya na mga kaigsunan, no? Iyahang pagatuguron o gani nga nganha sa mga ibabaw sa mga bituon or mo na gusto ni Satanas mga kaigsunan. Mo na nga siya nalipay kauban sa iyahang mga manulunda mga kaigsunan nga sa dihang nahibaw sila nga si Kristo monganhi dinhis kalibutan mga kaigsunan og mosulot sa gitawag nato og tawhanon nga kanini ang or kaning pagkatawhanon. He told his angels that when Jesus should take fallen man's nature, he could overpower him and hinder the accomplishment of the plan of salvation. Nalipay si Satanas mga higala nga sa diha nga si Kristo magpakatawo, mosulob sa pagkatawhanon mga kaigsunan, nalipay siya tungod kay iya nga paninguhaan mga kaigsunan nga madaog ma-overpower niya si Kristo aron mababagan ang katumanan sa plano sa pagtubos. So sa katumanan sa plano sa pagtubos mga kaigsunan, si Kristo naibawta sa iyang kahimtang mga kaigsunan, siya nahimong nagpakatao. Pilipos 2 versikulo 5 ngadto 7. Bato ninyo kini nga nahuna nga diha usab kang Kristo Hesus nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala mag-isip siyang kaugalingong pagkasama sa Dios. Ingon nga sa kabutang nga pag-aagawon, kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga mingsulob sa dagway sa usa ka ulipon nga mahimong sama sa usa ka tawo. So mo nay kahimtang ni Kristo o gani mo nay gikalipay ni Satanas mga higala. So kana mga kaigsunan, ingon nga gibuhat sa dagway sa mga tawo si Kristo mga kaigsunan, gibutang sa pagsulay aron nga matintal sama kang Adan nga adunay posibilidad nga makasala. Ang usa ka komentaryo niini mga kaigsunan nag-ingon, Jesus could not have been tempted in all points like as man tempted had there been no possibility of his failing. He was a free agent placed on probation as was Adam and as is man. Unless there is a possibility of yielding, temptation is no temptation. Temptation comes and is resisted when man is powerfully influenced to do wrong action and knowing that he can do it, resist by faith with a firm hold upon divine power. So, kana mga kaigsunan, kung mahitabo unta, nga kung mahitabo sumala pas gisgutan mga kaigsunan, kung si Kristo o kung si Jesus sumala pa, dili siya mahimong matintal sa tanan nga mga punto mga kaigsunan
Isip sama sa usa ka tawo mga kaigsunan nga gitintal, wala gyud possibility nga siya mapakyas. Pero lagi tungod kay siya gitintal usab sama sa pagtintal sa tawo mga kaigsunan, there's a possibility nga mapakyas sab siya. So diri unsa ka pangutana mga kaigsunan, kung si Kristo bagyod gitintal no sama sa kanani ang kang Adan nga gitintal sa wala pa ang pagkapukan niini. Atong basahon ang usa ka komentaryo mga kaigsunan. The temptations to which Christ was subjected were a terrible reality. As a free agent, he was placed on probation with liberty to yield to Satan's temptation and work at cross purposes with God. If this were not so, if it had not been possible for him to fall, he could not have been tempted in all points as human family is tempted. No, kung mahitabo na siya mga kaigsunan nga si Kristo, dili man siya pagatintalon sa tanan nga mga punto. So or siya dili man if he had not been possible for him to fall or sumala pa din he was placed a probation which liberty to yield to Satan's temptation and work at cross purposes with God. No, kana tanan mga kaigsunan naa sa iyang tubangan. If this were not so, kung dili man ni mahitabo na nga siya mga kaigsunan ibutang niya na, if it had not been possible for him to fall, he could not have been tempted in all points as human family is tempted. So kung mahitabo mga kaigsunan, so dili sab siya mahimong mahasama kang Adan no nga gitintal. Pero kay siya mga kaigsunan pagatintalon usab no. So mahimo nga dili siya mahimong sama kang Adan kung ugaling dili man siya kana ang sama usab niya pagkatintal usab ngadto kaniya. Now, sa unsang paagi kita gitintal uban sa nahulog nga tawhanong kinaiya. Hakubo 1 bersikulo 14 mga kaigsunan ngadto 16. Apan ang tagsa-tagsa ka tawo ginatintal sa diha nga ginaguyod o ginaulo-ulohan siya sa iyang kagalingon nga kailibgon. Unya ang kailibgon sa human makapanamkon manganak sa sala. O ang sala sa mamagulang na magaanak sa kamatayon. Mga hinigugma ko nga mga igsoon, dili kamo magpalimbong. Klaro nga giskutan diha no. Kuyaw mga kaigsunan no. Kay sumala pa sa diha nga ang tagsa-tagsa ka tawo mga kaigsunan. Ginaguyod, ginaulo-ulohan siya siyang kaugalingon nga kailibgon. Nya kining kailibgon daw sumala pa sa babasa na to mga kaigsunan sa bersikulo 15 sa Jacobo 1 or James mga kaigsunan 1 or sa other nga version gitawag siya Santiago mga kaigsunan 1 bersikulo 15. Ang kailibgon di ay sa diha nga kini manamkon manganak siya gitawag og sala. Nyog magulang na manganak sa gitawag og kamatayon. Mo nay mahimong sangkuan mga kaigsunan, mo na nga pasidaan nga dili kamo magpa limbong. So sa ato nga bahin mga kaigsunan, mo nay ato nga bantayan no. Temptation matud pa is enticement to sin, and this does not proceed from God. Ano itong bantayan ha? But from Satan and from the evil of our hearts. God cannot be tempted with evil, and He Himself tempted no man. Satan seeks to bring us into temptation, that the evil of our character may be revealed before men and angels, that he may claim us as his own.
So muna nga dunay mga pagtintal mahitabo mga kaigsunan, kana dili iya sa Dios mga kaigsunan, di nagagikan sa Dios, kun dili kana nagagikan kang Satanas. O gikan sa hugaw o dautan nato nga kasing-kasing. Unya si Satanas naninguha sa pagdala nining maong tentasyon aron nga ang atong kinaiya mga kaigsunan mahimo nga mapadayag ngadto sa mga tawo o maingon masab ngadto sa mga manulunda. So mo na igisgutan diha sa mao nga portion mga kaigsunan, so sa komentaryo mga kaigalanong mga kaigsunan. Now, not until the life of Christ become a vitalizing power in our lives can we resist the temptations that assails us from within and from without. So dinhi nga bahin mga kaigsunan, no? Kung wala ning kinabuhi ni Kristo nga mo'y nagpabuhi sa ato ang kagahom mga kaigsunan sa atong kinabuhi sa pag-resist sa temptation, di kita makahimo ni ana, no? Temptations within and temptations without mga kaigsunan nga kananaang sulos tong kasing-kasing to apay temptasyon nga makita nato sa palibot mga kaigsunan, kana siya dili nato mga kaigsunan madaog hangtod nga ang kinabuhi ni Kristo mga kaigsunan mahimong makapabuhi nga gahom diha sa atong kinabuhi. Mo nang makahimo tas pag-resist, makahimo tas pakigbatok nining mao nga tentasyon mga kaigalaan. Kung wala na, mo na nga madalahi gyud ta, no? Daghan nga mga maungkag nga panimalay, no? Usa na diha niana mga kaigsunan, no? Tungod sa wala makadaog nining tentasyon mga kaigalaan mga kaigsunan. A man may be trying to serve God, but temptations from within and from without assail him. Satan and his angels urge and coax him to transgress. Ang tao mga kaigsunan, pwede siya nga maninguha, o makahimo siya sa pagpaninguha mga kaigsunan sa pag silbi sa Dios. Pero ang tentasyon niya tungod lagi kay nahulog na sa pagpakasala mga kaigsunan, bisan sulod kasing-kasing, bisag maghigda lang gani, no? Daghan na kay mga nahuna nga dili maayo mga kaigsunan, no? That is temptations within. Unya napay palibot mga kaigsunan nga dili na maayo nga influensya atong makita, no? Kana siya usas mga pamaagi ni Satanas, o gani si Satanas and his angels urge and coax him to transgress. Naninguha gid sila maayo mga kaigsunan nga ang tawo maunsa man siya makasala. Now, sa unsa lang ganito nga kita mahimong makalikay niana sa diha nga ang kinabuhi ni Kristo mga kaigsunan mahimo ng vitalizing power in our lives. Kana nga panahon mga kaigsunan we can resist temptations that kanana ang ni dasmag nato mga kaigsunan within and without. No, sulod tong kasing-kasing o gawas mga kaigsunan nga atong makita, no? Kanana ang daghan, no? Labi na nining kalibutan na mga kaigsunan sa atong kapanahonan karon, no? Doon na nay mga internet. Na diha halos mga kaigsunan mga malaway o kanana ang daghan nga mga tentasyon mga kaigalaan o mga kaigsunan. Mo na nga kita mo na'y paninguha ni Satanas mga kaigalaan, no? Bisan to, no? Ang tao naninguha mga kaigsunan sa pagserbisyo ngadto sa Dios. Pero kining maong tentasyon mga kaigsunan gihimo sabi Satanas aron mapadayag ang tinud nato nga kinaiya ngadto sa mga tao ngadto sa mga manulunda. Now, ngadto kang Kristo mga kaigsunan, unsa kang bahina sa duha ka kinaiya ni Kristo ang ginatintal or gitintal?
When Christ become our substitute and surety, it was as a human being. He came as a man and rendered the obedience of human nature to the only true God. It was the human nature of Christ that endured the temptations in the wilderness, not His divine nature. Kung divine nature niya mga kaigsunan ay klaro kayo, no, nga makaresist. Pero kung nahinomdom mo mga kaigsunan dito sa wilderness, no, kanagisgutan diya sa Matthew, tong giingon na to ganiha mga kaigalaan, Matthew 4, kung masayop, no, diha mga kaigsunan, no, nahimo nga gitintal si Kristo mga kaigalaan, no? Sumala pas mao nga bersikulo. Sa Diyos magbalik ka, kay basingkon ugma, wala ka na. Ato nang mabasa mga kaigalaan sa Matthew 4 bersikulo 1 ngadtos unahan, no? Unya nasayod ta diha mga kaigsunan unsa nga bahin, no, tungod kay kita ang doktrina usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement mga kaigsunan, si Kristo adunay duha ka nature, no? Dunay human and also no duna sab siya divine nature. So ang iyahang human nature mga kaigsunan mao ni ang gitintal na kanana ang midaog, milahutay mga kaigsunan diha sa kanini ang tentasyon. It was, sumala pa, the human nature of Christ that endured the temptations in the wilderness, not His divine nature. So in His human nature, He endured the contradiction of sinners against Himself. He lived a perfect human life. Jesus is everything to us, and He says to us, without me, ye can do nothing. So, nga naman, kay siya mga kaigsunan, no? Ni anhes kalibutan, ni sulob sa ato ang pagkatawhanon mga kaigalaan, no? Si Adan, wa makahimo sa pagdaog, pero si Kristo mga kaigsunan, gipamatud-an niya nga bisan tuod, no? Sa tawhanon niya nga kahimtang siya nakahimo sa pagdaog mga kaigalaan mga kaigsunan sa pag kanini ang tentasyon sa kaway, no? So doon nalay mga sayop usab nga ideya, no, bahin usab nining tentasyon ni Kristo mga kaigsunan nga gidawat sa daghang mga nag-angkong Kristohanon. Unsa man ni siya? Many claim, so sa kalibro mga kaigsunan, Desire of Obedience page 117, many claim that it was impossible for Christ to overcome by temptation, to be overcome by temptation. Daghan nagaangkon mga kaigsunan nga imposible nga kang Kristo mga kaigsunan nga madaog siya sa tentasyon, no? Then He could not have been placed in Adam's position. Munang di siya angayan, no, nga mahimong representative tungod kay o di siya mahimong sama kang Adan, na He could not have gained the victory of Adam, of a victory that Adam failed to gain. If he have in any sense a more trying conflict than had Christ, then he would not be able to succor us. But our Savior took humanity with all its liabilities. He took the nature of man with the possibility of yielding to temptation, na anak nga posibilidad mga kaigsunan. Kay unsa sa mga claim sa uban mga kaigsunan nga imposible na nga matintal si Kristo, or imposible nga kanana ang dili maka-overcome si Kristo. Maka-overcome gyud na siya. Mo na ipanghuna-huna sa uban mga kaigsunan, mo na nga dili haom si Kristo nga mahimong representative sa posisyon ni Adan.
Pero sumala pa ang atong manluluwas, but our Savior took humanity with all its liabilities. Meaning pa kung unsay gibati mga kaigsunan sa usa ka tawhanon, usa ka makasasala, mo say gibati ni Kristo. Mao'y iyahang kahintang, iyahang kananiang nature mga kaigsunan nga naa na, labi na sa iyahang panahon, degraded na sab ang tawo mga kaigsunan. He took the human nature of man, he took the nature of man with the possibility of yielding to temptation. We have nothing to bear which he has not endured. Tanan mga kaigsunan, kana tanan na agian ni Kristo. So dili ta kaingon nga kita ra may naglisod ani nya si Kristo di wa man niya na gumi. No, dili ingon ni ana mga kaigsunan. Kun dili kini tanan na agian usab ni Kristo. No. Now sa unsang katuyuan mga kaigsunan, gibutang si Kristo sa pagsulay aron matintal sa posibilidad nga makasala. Unsa may katuyuan ni ana? Yeah, di ba? Sa atong gibasa mga kaigsunan, the possibility, he took the nature of man with the possibility of yielding to temptation. So, unsay katuyuan ni ana? The King of Glory, matod pa sa usa ka libro mga kaigsunan nga The Review and Herald, February 24, 1874, paragraph 25. The King of Glory proposed to humble himself to fallen humanity. He would place his feet in Adam's steps. He would take man's fallen nature and engage to cope or strive or contend with the strong foe who triumph over Adam. Agian sab ni Kristo, no? He would overcome Satan, and in thus doing, he would open the way for the redemption of those who would believe on him from the disgrace of Adam's failure and fall. So muna mahitabo mga kaigsunan. Now si Kristo ni strive na ninguha usab na to fight mga kaigsunan against the temptations of Satan mga kaigsunan, nga si Adan wa siya makahimo sa pagbarog nini, nahimong napakya si Adan. Pero si Kristo would triumph mga kaigsunan over Adam, no? He would overcome Satan, sa dihang iyaning himuon mga kaigsunan, na muna nga siya mo'y mahaom nga ato ang sab nga manluluwas. No, mahimong haom siya mga kaigsunan nga mo'y mutubos na tungod kay siya nakadaog usab sa tentasyon. No? Isip siya mo'y kananaang ikaduhang Adan mga kaigsunan. The first Adam nahulog sa pagpakasala. The second Adam, which was Jesus Christ, mga kaigsunan, nakahimo sa pagdaog, no, sa mga tentasyon nga iya usab nga naagian. So hopefully mga kaigsunan, no, na medyo maputo lang ni ang atong pagtuon mga kaigsunan. Hanto sa sunod natong pagtuon, balikan nato ni nya ato ning hisgutan mga kaigsunan, aron sab nga padayon nato sa pag-discuss may tungod sa pagtintal ni Kristo mga kaigsunan. Unya unsa may papel ni ini mga kaigsunan ngadto sa planos kaluwasan? Kini ba do na bay kalabtanan? Do na bay connection? Nganong kinahanglan nga tintalon sab si Kristo? O nganong kinahanglan mo undergo siya ni ana? Kay kung dili siya mo undergo ana, hangayan ba sab siya nga mo'y muluwas nato? Kana ang mga pangutana mga kaigsunan ato na nga may isgutan sa sunod usab nga mga pagtuon, o ato na siya ga kanana ang sulbaron mga kaigalaan mga kaigsunan. Pero wa naman tayo igong oras, ato ni tapuson pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat sa imong mga pulong among napatalinghugan ining kagabihon. Ikaw lamang mga panalangin, labi na sa mga tigpaminaw nga pinagi usab nini mahimong mapadasig, labi na sa pagpangalagad nga labing dol diha kanimo. Panalangin ni lamang ang tagiyan nimong istasyon og sa mga nagadumala nini. Ing tanan kung isalig og gitugyan gilamang madawat sa ngalan Sus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o sa samang istasyon mga kaigalan o mga kaigsunan, dinis atong programa ang Tingog sa Reformasyon.
In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo, mayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo, uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong, ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon, hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon, gidalit nga na kaninyo, pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod ikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.